everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ay, naglain na gyud akong kabuhi. Ay, unsa man ka? Di man ka manuktok. Amo ning bay. Mm, Basta pwede kong muables pultahan nga di manuktok. pero ako naman nag-okupar ning kwarto ha. Ang na sa tingaling magbaton ka pamatasan. Ay! Ayaw ko gisguting pamatasan ha. Kay kamo ang way batasan. Tanawa na ka! Sige na. Higda na dia. Unya pasakit-sakit dia. Ha? Kay manawag akong mama. Ha? Tarunga gid ha. Kinanglang ikaw gid si Lily, inig ka kita niya. Uy. Ang samantaw ni mong gipabuhat mo ko, uy. Ikaw ba? Kanang mura na ba ako kakuyapon diri? Hoy, paningkamot lang gid ha. Nga di ka mabuking, nga di ka si Lily. Kay natultulan na ra ba sa ako mga sinuhulan ang inyong amahan. Hoy! Mao na. Ayaw ginigilapting ako, amahan, ha? Basin ninyo na siya ipasalvage. O niya, ilabay sa suba o sa dagat. O di ba, iso ninyo sa sako. O niya, bato-batuan ninyo. Paghilom! Subaan mo eh. Kakuyaw gini mong imagination eh. Kamu giditanan ang dunay kriminal nga unahuna sa. Ay, pagsulti, ana, uy. Hmm. Daghan ba yung mga balita nga kung makita, ha? O yun na, posible nga ikaw makahimo, ana. Kaya ikaw ay naglagot sa kong kaluha. Hoy, ipabunog ra na ako ang imong amahan sa akong mga tao kung di ka magtarong diya sa akong isugo nimo. Uy, sir. Ano sa taon na sir, uy. Idara na ba ito sa papa? Sus, itok mo to ni mo, no? Matuwad to, sus, piang nagidain to. Desperado kay ko sa gibuhat sa imong kaluha. Ha? Desperado kay ko. Busa tarong ako. Sunda ang tanan akong gusto. Nakasabot ka? Ha? Oo na, sir. Bibi, humanon tani. Asam ko higda. Ari ko diri, sir. Ang diya kakasawg. Oh, Anak kaskama. O sige na, higda na. Huwag paluya-luya diha. kani, uy. Reklamo ka? Wala man. Higda na diha. Huwag ayaw pagtingo ka. Aron di makaila si mama nimo. Sige na. Pailunan ako diri. Pahilo na diha. Pahilo na diha, pagdali! Lagi, uy. Nagdali na. Oh, Dali na. nanaw, umuhigda na ko. Oo, ha. Sa may itong itin na din eh, Lily. Paguna-una diha. Naunsan masab ka? Nihara mo kang wait yung tingog. Gikulbaan lang kog maayo nga nagunahon ang papa. May gidudahan siyang tao nga nagsunod-sunod niya dito sa iyang gibalhin ng bahay. Oh, sibat-sibata lang si papa ni mo. Ambot pa. Wa mong ginana ko maunahon na daan. Sa'yo na tuod ko nakapalayo ni Arnel. Pero si Papa, si Dalia, sila ang tuwa-duol niya. O posibleng pagsakitan sila ni Arnel. Unsa ba ka eh? Sige, manoong ka gunauna ng imong kaluha o si mga amahan. Kinalang padayon na ta sa itong plano, Lily. Aron makasal na ta. Oh, ha? Kita ang magpakasal, Lily. Ang hingpit na kang mahimong ako. Sa pamay gidugayan ni mo diha. Nakahigda naman ko. Ayong buhok. Taguan na. Kay mas taas na kay Lily. Ha? Unsa man? Nakita ba ni Bilyo ang imong buhok kanina? Ambot lang, uy. Wala ko kahibaw, uy. Kalit ko to siya mitunga sa hagdanan. Wala ko mahinumdum sa kubuhok kung sa padi akong purma. O gaya pag-expect diha, nga mahimog yung si Lily sa ilang atubangan. Pagtarong na higda. Tarong na bitaw ko. Oh, unsa man na imong hinigdaan? Tikig man kay ka. Muro kag kahoy nga gipahigda diha. Sa din ako bahigda, mag-cope ko.
Unsa man ka, uy? Takilid gamay. Takilid! Takilid ba? Sa mukha ani, uy. Wala, matalik na takilid na. Sa mukha. Sa mukha. Nana. Oh, wala na ko anik si Pokwa nga nabuang. Kana ni magreklamo ba? Ang, Unlani ng imong wang bukton. Aron medyo magtakilid ka nga makigsulti ni mama. sus! Mura ba ako ning models kabo? Oh, nana. Naunla na, sir. Okay na? Tarungan ng imong o ay pagsigilihok. Sus, oy. Bisa bag-unsa pa ka, di ko mahimong lili. Naglabad-labad lang yung kasi mo, oh. Mabuking na lagi ko. Kung mabuking ka, aw disgrasya imong papa. Nagpaatbang na ra ba ang sinuhula nako sa iyang nahimutangan karon? Salbahisa din ni mo sa. Hoy, nasalbahis lang ko tungod sa imong kalawa. Wa siya kasing-kasing. Iyang giguba ang tanan. Ang tanan akong damgo ug posibleng madisgrasya ang akong inahan ug maguol ni sa nahitabo nako karon. Busa ikaw. Sundagid ang tanan akong isugo nimo. Kinahanglang magpakalili ka. O na. Sige na. Buhato ni nako, dili tungod nimo. Kung dili tungod sa imong inahan. Oh, anong mipiyong man kadiha? Matog na ka nga gisugo man ka? Wa ko matugoy. Tug ba? Ako lang gihinumduman ang lihok ni Lily sa video nga imong gipatanaw nako. Mao na ni piyong ko para maka-imagine ko. Sa ganito ha. Hinumdum nako. Nagtakilit siya sa swimming pool. Og ingon inito. Sexy nga pagkatakilid. Ana, Ayaw pa sobrahig igwad kay mura nakagbayot, ana. kay mura bitag bayo tos Lily siyang lihok. Sobra ra sa ning imo oy. Okay na. Oh, sige mo na. Kani. Okay na ni. O kana. Kana mo yung sakto. Di ganiya mura kagbayot. Buot. Reklamo gigap. Ay tingog di ha. Paluya-luya na si Mnaong. Sige na. Kana? Okay, loyan ako. Loyan ako, sir. Ang nariluya rin mo smile day. Mabuot ka? Ay pag-smile. Mabuot yun ka. Ngayon nga naman si Lily. Kay baw ka, no? Bisan doon na ito gibati si Lily, no? Musmile kito siya. Kay mabati man ko niyang naong ko, di siya musmile. Hey, bida bigining batasan nimo. Samukan batasan nimo. Samok din na. Noon sabiya ka diha. Sige na, oy. Madali tao. Pusing na ko. Okay na ni? Ay, bida biyan nimo. Ay, sige na. Luyan akong mata. Ay, nagduka naman ko. Wala ni. Luyan ako, no? Tanawa ko, luyan ako. Ay, nagkinisigsaba ya. Luya na lagi ka. Luya na ka. Sabaan mo. Oh, si mama. Ha? Nanawag yun si mama. Ay, ay sa. Ayaw na. Tepa, para. Unsa naman sad? Konsa, mo na mama nanawag, no? Kanang, mukinahon ako laom lang. Kajut lang, okay. Okay, ha. Kihilantan ko. Uy. Wa ka hilante. Aw, unsa man di ay? Gisakitan ka sa imong bunog. Kana ang hunahuna ah. Nagsikira man og ring ang cellphone ni Arnel, tita. Ay, sige halay siyang tawag. Kinala magkasulti na gid mi. Pila na gud ka adlaw nga wa siya mauli. Maogi na nakapahibong nako, tita. Ay, tawgi. Hangtod nga mutubag na gyud siya. Yes, tita. Oh, okay na. Ready na ko. Isakitan ko. Bunog ko. Ay, di lang untak kumailan si naning tawan na, oy, para mo man na. Ay na paglangas ha. Wato na to nga manawag og sab. Ayaw gi pagbinuang nako ha. Di lagi, promise. Basta, ayaw gyud paghunahuna ang ako ning gibuhat tungod nimo ha. Para gyud ni si mong inahan gyud. Nag-video call na siya. Ha? Daan pa ko. Ay, Gusto gini silang makita nimo. Di alaga ha. Mo distansya ko nimo gamay. Katuog lang ko nung hedia. ha? Hello? Ma? Arnel,
anak. Kumusta naman mo? Ma, Kwan, okay raman may. Ako lang gida diri sa probinsya si Lily kay nakagawas naman siya sa ospital. Unsa man na? Hain man siya. Hain Oh, man, ha? naaro siya mo, nakatog, nakainom magud siya og tambal. Ay, uy. Kaluoy ko tiyag naong. Di lang muna nako sa pukawon ma ha. Oh, naunsa pa niyang naong? Naumod ba nagmaay sa unlan? Mas hindi na makaginhawaan na siya, ha? Oh. Uy, tuuda. Ako nang tarungon ma ha. Gisakitan mo guni ganina sa iyang bunog. Mao ba? Kaluoy di no? Na ayaw lang una na siya tugawa. May kay na amo diha sa rest house. Naguna na hinuon mo sa inyong honeymoon kaysa kasal. Oh, mo ginay netabo ma. Na sige, nahuwasan ako sa kong kabalaka nga nakakita ko ni Lily. Nga okay ra day siya. Ikaw sab ma, pag amping ide ha. Di ko gusto nga ma-stress ka diha. Okay na ko, anak. Okay na ko nga safe na si Lily. Sige, bye. Bye ma. I love you ma. I love you too, anak. So, okay na ka, tita? Nga nakakita na ka ni Lily? Okay na. Abi na akong naunsak yun siya. Ayaw lang yun kaguol, tita. Makadaot na nimo. Pero, doon na tingali rason ang Ginoo kon nga nung wa pa mahinayon ang ilang kasal. Ay, salamat. Ha? Salamat nga. Nawa ka mo pa ilang nga dili si Lily. Naunsa ka? Naunsa ka? Nga nung mihila ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!